na ay tawo o. Asa? Tura o. Kinsa man na siya? Inay laman, basig kuan nananggot na. Basin kawatan guro na. Na basin tudog kawatan na. Hanin naman taon mutago ta. Na, gakaon man na siya o. Oo. Na, kawatan gyud na o kay dagan og gikaon. Mangayo ta. Ayaw kay makasap-an ta sa Ginoo mukaon tag kinawat. Dili mo gula masuko si Ginoo kay nangayo raman ta. Hoy, naunsa man na imong tutoy? Naunsa man dai na? Nakita man na ni Utog. Unsay ni utog? Kana gumuda ko, mutus kay dayon mo gahe, may gani kay wala mo ugat. Nay, wala mo guna mi utog. Mi utog manggod o, kanila man atong kanon. Ayaw, mawala niya akong tutoy. Hindi ayaw, bahala ka. Tura ta mangayo niya okay. Daghan na siya makaon. Sige ha, ito na naman ta mangayo. Ala, mangayo na ta. Sige. Unsa mo? Naunsa man yung kamot? Nasamdan? Mangayo me. Uya po doy. Dara. Maayo ang tao nimo. Marakag mamatay. Maman to, gitagaan mo muna ko. Gamay man kaayo. Para manig maligas, gamay kaayo. Pasalamat gay mo kay gitagaan mo. Kanang uban gali, wala gikaon. Salamat kayo, dalo. Dako-dako pud ne. Maman, pila man day kabuk yung tiyan? Tiyan, Akong tiyan? Duha. kuan, usa. Nan kay usara man imong tiyan, di usara pud imo Den ikaw kay duha man ka imo Di aton dugang ag usa aron maduha o. Ay, upat day ako ang tiyan. Baka ako na pugkaana usara imong tiyan, igura nang usa. Duha lagi kabuk iya. Iya aman to, din lahi po na imo kay lahi man kag utok. Laina. Tagai pa ko. Dai pa ko. Ayaw na, abusar na kaayo mo. Lakaw na mo, panglakaw na mo. Sabag-sabag lamang mo na kuhanin Nailain magbatasan. Hoy, panghatag matukan jud ka ana. Bali pud pagkadalo kay ninyo. Dara Unsa man Unsaon man ninako? Tantawan ng taklo, bug na bay promo, din pabansali atong tindahan. Kay mga dalo man mo. Tagay ko diha Gi. Wala ra ba ko mahilabot ninyo?